Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pangling ko po Allah ta'ala yang kana nakilibrang korban ko palimos salama mapapadang mo nagyang kana natlo ako garak katabi kong berwallahu ta'ala sa dunia na sampurna sa alungan na mauri. Nag-ready sila sa mga Korea. Ito naman, nag-ready sila sa mga Korea. Naban yun naman pag-inalang mo dito ako sa kanulang mo na ba? Iya, maanda pa sa palilimot mo naman ang mga pipiyatin mo patang sa isay na para sa isay nagyang mo kayo sa palitia mo lundo. Alisa, nag-gilis si Malta. Kaya po punidan yan, yung kaya lang mamuyat na dito, tuwag yung puto si Dato Haji Malik. Muriat daw sang ano, nagugiyo ba iyo tuwa kalisiti amin na muriat daw ting kalong. Abe na niya manasigaw na asulutan sa mulong tuwa. Marami po magpanaw na lang wadad tuwa ko sa kanulang wala ba eh. At tiga ka na kalisiti, maanan yan na kalisiti rakima. Ayan ko na wala pa. Kaya nalaga ka na kapituan ko sa kanu. Kaya sa pa kapitwaya ka na kanong ba isa masiw na pangalaya ka na nabuyota ka na kanirakim sa uwan na diya ka na makurup din din sa kipag pumagulaw na anakan ko solo manang upuni yung daradat ko doon sa iyo. Kapapantaga na municipal councilor sa municipality mo Lundo na panginsok ko niyo na ka na mapaniura ka na ganap paniuron so di kang giginaway na tarutop niuron so kay isa-isa ubangan sa tanos sa lideranaw. Dito sa amakan. Medyo ganun mga bukas diba na kabundang bukas sirakan ka mata-mata na so Allah ta'ala idakalumbay sa tila na agudab pawing yan. Namya pamikirak na udah busok ya panto nirak na dato tuang bulanan sa sugo nagyang kaya boy ya kali amaani na kali sitianis. Ay no! Iba daw ya gusto si Madam Adinay lang. Mata-mata na marginuban yung kumasay. Ay viewers. Sultan Al-Kamar. Pero na-shoutout sa'yo, madam. Ubay na siya nga. Shoutout sa'yo, Madam Naila. Ubayle. Inalatan ka, pero diyan ka na ubalin pa sa ikang giginaway na ubas salam sa kay sa uwang sa talus sa indaranaw. Kain lang ina na marga na kaisa-isa tanong usap yak ka na katanong ka magaristo kwalas na mabalulus sa Mulundo. Naginan lista ba pala kang kapakan dua-dua gudakan kapakapag inalang nasok man sukap lang kabrakano sariat tuwan tangan ako ni nagaraganda aron ka na sang uswara kudat tuwa sari makapanggulalan sang kay Airy nagagawa na pananaduma mapubalbalas yan na suli ikang giginaway bilang at tao saranaw na kusip kalisip tinadjiman at tamang kimuna banto na mga nung kidam buina kaya malala so kay sa isaw bangan sa tanos sa yung daranaw sa kapakadadara pa umuriat tao di maungan kabot kaya miyari ko na lali ka pa kalipatan kaganatang ko na mas mga pilumbay niya na nabaniyo doon na pagpunganiya ko Allahu ta'ala amaday agumas karako kuda ka panugudiyan na rakano sawas ka lang. O mana putol nila. Kada sa ulong na putol. Shout out sa 700 viewers namin. Yan na. Hindi ka?
Yan siya tanan si Madam. Sino? Madam Naila. Bisa de lama. Saan siya? Ayun siya. Shout out sa iyo, Madam. Madam Naila. Sulatan sa Dalama. Bisa de lama. Dapat yung binigay mo din. Napito. Kaya totoo kasi si Bill yun. Tulan niya. Ay natan tua mo kita di pekalang kapunaken terani dua ko sauda ora kai sumbuau ngakapang ay elimbe ay na koing arano pesimbe nang arano dengu wau na wa mai pu aku maler sia sukai para Sokam bue makade nau Yai ngade kai nade diang ku mau ramau na ya mo Ai da pangulu asiu ku kade na pu Shout out sa iyo, Madam Aini. Bonggang-bongga. Manung dewata anu ade ai ma ade Rawa tomu au sele ma de au kira ma bebe au neso Ai mai la ma nau neso ag ma din di apa na ge Ai au pau na bina pitya sama ka dini do sama dina piu di na ko Sembe na kia tai rasan dire na ko kadi Mom wala tu sai na di na mun tia mani kam upura velavi no ma ber so amala de ni na no kuni ani sa kama ito ai an nai ni buda da ni na so sa ko ni Araw ko ala de ai pa de to wa ka pu ai na na de men yang betarai anak kadi malik sang ai na pa de pe Tawau berbiye bai tawau hadis ite Ano kami ako Pamiliating kalu kainu kau deyo e Derana kuli susah kamar to iran nai Laniran soe saku le mare Wow na punau suara mala Thank you po sa nagbigay ng star. Ito si Madam. Salamat si Mobile. Ganyan sa supplier namin sa Manila. Shout out sa iyo, Madam ko. Yung susaki ako. Ito ni mo tayo malangit.
ay kapagi bulu-bulu gawang ay napisilib Nalaro nurana na sadlib lagi ramang Ay, Diyos, isa umanta. O mantay na piyakay saligin saladuka painam Abi wasar puno agutulu ay nudet tananarab Thank you sa nagbigay ng star. Thank you, madam. Sama di nakaparan makanito ba't ako simbol Diyan naman. Mananang kalisip Samay na gusto ni Saman Kaya na kipot na riba inawan na isa Amaruwa sa pito ay akali manay nataan Ang iyan sang kayaan na maigudi ayaw sulay Sumano kumala dewa buro na yung suluaw gagugi Hindi na away Ang tabuluhan na ay kapito Manawa man tapuri sa away na diwe sa paganay Matunay na nung namuna na usubang na patapi agad Uwaura na o kapanaya Shout out sa iyo, Madam Quintel. Mani kanta ko si Kati Ewira Pagunayang unayan Unapiyawin na ganun Mapapalinan na magano Mabeno sa magano Ay narunapi Kami na nandun. Ay no batara Dumatin na dumalim Madam, may sa dalama, baka daw magbigay ka ulit ng start kay Madam Naira. Sinanas Naira Makawade. Yun ang pamangkin ka, pumangkin ko sa store. Nakamuda sa kuko mga panurugan na nagusawati na sa katangungan na sa'yo. Panaw na tama na upakain ngay dakiya susurin. Sana ba sa ito niyano away hirapagdere. Shout out sa 100 viewers ni Ana Yeye. Shout out sa iyo, Madam Aini, sa bungkang-bungka. Da kami nga bumasong win saya. Iniwan mo na yung bonggang-bongga. Paganaya picture kasaran na niya makaran niya naran din na mabiro na sa lumasay bitin na adayo anamon tawar ko matiyaw sa nagriya mailagin kondega ko ni may sa sudupa Shout out talaga kay Madam Mobile. Ang bait-bait niya sa store. namin ari na soban ko na ko duta
Alo kasasakang tulalanan sa kiyade tubarao Nagari at tamparan naman sa abalitay Ang parang nasitang tumipid Tudutan maurat Wow kinay sa masilwag Nagpapagalitan Alam mo tama sa'yo na magpuludan niya Nalatuli makalok sa sapuna na ulaman Ay sa'yo ako gusto na Ayan mo na, basta buhay siya may Benay nakuha usuli makalutos sa bermanay uwin Kaya ito kay sulot panaran na pinuha o buawin Niyay na kaya ito ay malutos Salamatin, Madam Quentin. Thank you din sa star. Makadito arang kahit namulunduaw na malay Eng kuwaw kamu desay kuwaden say duladuilaw kay Alo ka sa salay dagapang belindungan napagkanudayin Dalawatin sa bawaran dengan namari paini Patparanay nakaderuha urami Kaya inunay na pinedako amalunay naman ako umauwa Wow, paatan na si Tam tumipilid ko sa pulo ako duwe Palayan mo lamang sa nagari amasiyo ako sa pulo ako na mamakaalipay Adit, wow, sa nagari amasiyo ako na bakudin mayrin Arang ko makaayamas na imam to na sinindayo delin Arakat tamulun di kanan ako manising na ayala dumanising na mata na pagriwang kaya sa may Siyaw kakagiyay sumulong duwaw na mumbawa amat Aranda nga lumalawan na day mga nakadumadagin Agiye sumulong duwi kanang kimanis nga busok at kainay no potari ipili Imbasing na gusiran diri diyay na musabihan sa'yo Atin di ay galay doon na makadito ayaw sulayin yin Pagani si bayawa di kayang bulanan ni sulutan sa mulon tuwaw na sulutan na kayabu Ogatan sa arakay tamulon tuwaw na dumalin ay Ay sandi sa arakatan na payo mapatamang bukay lokes Abiro na kawin subaw paminduaw Dua naman tawar ko luminog na mga nuaw na ko Ay gayaw na itanam sa ondirunan ako nakadenang ko Analamat ako na suri makagamala de beguing ay de kasasaro may Ayagin sa labintugin isulutan sa patay inilid Amalay na kayo pupuy na lamat tayo na layo de lebugay lambak Piyay pinay de no sayay kaina de pay na ka Wow kadir na tayo karari kang kudin sa idulado talo kay Wow ka sa sabay ka na pinulo na nakasasaro mayayabin Marani sulutan na bakan na pinulo na napapinugod niya lado talo-kalo sa bawata inasay Babay kasudara ay datog-bantog na sa gilo parami Ipilin na maribiso aw panalamat sa lado di makailakas
Tangara mulia tau radia muda piti ilai lau bemi payade ai nala nagu sose au katin de gebawata de ai buga amin berlindung ji mana marang ko makanurun mga tao sa mudong duwaw na ay dumudasa ko ay din ako nuray buli mayo sa nagari amang walang duwaw ako subay sa mayo na gusto mga konsidor na gusto mga beri duwaw ka ay lumina niyay ko wow ko may na pinggiginawa nakabirmin còn nặng nakamang tude ko kuini kalimudium ay di kalimud na sawa pasakatalirun na sadi sila na kaya pali mo wow mo wow da kaya pali kisay sa ulang wambaway ay ni katimani kasangka magusto ni ngayon yen adi amina pamilya sa na ay abuaw lawan lupa kami bertayadan Nera nakapanganing panubili na ko kadina na pusimben Belawin o kadina sorong bisoragay so dela mo upo o aurira nakagiyot o au sumakataw mapatang ama Tiay sawa usisalim butawa natawa babayuran tang Semberi anak ko tuwi nakapalaya amay Sana umuwi ka, mas maganda pag mati sa ka-alarming ka. Sana pumunta ka, malapit ka lang dito eh. Pera nakamabiro na sumama lalay duwano kalukas Ayaw pag-pag-ayaw pag-pag-alaman tigil sa disitira kay mga pamilya sang kaay na si Berisay ama Asiwaw adil kadil patay na ubumipalaging na mabelo na kipulawa na bayar diamla Dia peta magi na ubumindue Edu na mga ano nakibasare ya pamilya ang kanan na pinuduki bilang mga pamilya sangkaan Ugiya bayang anak kadiseti na cuma pamilya say ang kain na di na kain di patay na di kadehiro Anduman saung buwana diradu takamay sayatara tindos Ugiya kandede abakan ni muna bantu Gagiana na suaupa Bereya lai di baidem Bereyaw bumipagim Nalangan na ikawalo Kano kusabem Tugi di maungan Sako dede medede budawan ada tarne kam buta deni anak katomi uma desa paesa de kami aini berlindung sidi kesatangan udeng Una betadina marang kau mawai luaya kai lokas Tengah mulia tawe kadimali kesangkaan nabugi berai Ito awa kadise iti amina taman dude kuwae Ay den ako tengah minsan masih mau na midera Apapun mati kadisitira ke masih bersama Yesus wawa bilang ay tayo
Abaya mauda purung kai nurunya anda ita sugai sama siu kasih sanawan upode suara naban toge nomi peli se para nakana mumbawa warna diite ai nangan se kadi se teraki ma pamilya esa angkai nasi bei sama sia wai pagayo nader adere kadirake magia kon seilor ai nan samuru dua ominde bude de moni sei pai lemu dan doa atau matangan aku kita bamau redinansa Pemakau desa moni se palamurun dua na busera na kaula au pese na ini dari daira na kadera bae ya na inu amade mana na kaudi se tiani Talingan sa rumah. Talingan sa rumah. Talingan sa kailangan na mapulungan na. Nanau pemana nang eka di siti saya saya akagi rapa pala gemadam saagere en hils lapa kalimbuin kudin suin den panana mata aluda karang ali kapagari de kali siti ami ai sapa Talingan sa rumah.
ng kung panalamatang kuday ay nakapagpuyay na alayam. Amaite sadi kandina taray kikalisite Aminay adilang ikadisalit na pupinugudayin Parang tama na di kadiyes ay pamilya kapalaya tatamukin Usuli ngayon iya nakalisay tinihuya abaya Amala pamilya Tingao na naman dulis no au pananama sana dile tu jiedal pamilya sa kanaw dari si bayi urumindam pamilya makadetara pada denatang ananan sana didato jiedal pamilya saya Shout out sa iyo, Madam Sukaima. Nandito ako ngayon sa inyo, sa Molondo. Shout out dyan kay Jabe Munabanto. Sekali cia bila pamili makabentuk kairo di kesa ai longi ai si ai jia lala sangka nakakabia li dai angin ada si kairo re mindu pamili makadetar mai setara tinggu sasirani minderi deki sidato isma ila pamili maka ada tai amonia tau sangka nagi utau suau ni ngayo au ala di bui na chia pamili makabentuk bulawana pilum beala dusu pero beai suau la di die ya mi ai lagu dia bai tuau asikali Miai lai naman dulis suau pananama pesaka pepengan unakong ladi dato jele la familia sang kai nagi ade suau ni miai ngai au si ai bai nora ya famili makai Detar nalim buka pananama tekika di setia sia dia matai Green Hills Banana, Green Kimada makali sitia
Adil salah di bayhania di mepenดูบ่มีปากินาลานามาบิลวาโอนักเกยไอ้หนูใหญ่จะปามีเดดิตุกอาดันนาปะคาราเรเกนาพันนักกาดิสิติยามาสักุมพนามาเดมสาดิลาเกเรเอ็นเลสกานาเอาปมารามานักกาดิสิเตยาAmara pamilya naliyay lang inipahigayon Lari de tumulubiya pamilya sa Ulayay mamuriya tao ampura kay sa isa Amin wow kanisiti Amara Ugame paginalang nabakulinarang kumay sulang wamuuri Yata ubi kadisitira kimaya pamilya sa Ang kaayasi ay beri sama sinuaw na tama na kikadirakin Apresita kung silor sa munisipal mo Alan duwaw kambili nga nangakan din sulang wamuuri Kaya ay nalay di bulawa na baya diyam la Inarakata maging agiuto sole ngayong akadari ugari na pamili mala Engkay na isak ko din ay na ayabuaw lawa Analo pa kambubutabi niya na magusiran diriday At tatake na nakapagpuna na matikibay si tirahma Adi may penduawe Aduh na tama na kay idatoraking pamili Yesam Kana bilang inorumina Suwaw pamilya lakop Pakarabi ka na kadari datora Suwaw la pamilya Sa ang kaay nalingayo au iyaliya Aso pamilya Ganapiduduki datora si de pamilya sangkaan Ini pagayo na dari si Baiji ni samuri tau imam na mararang Kuau makai anaraw na pamilya yugerinan na gusiba ibu Kunaway na baya di mulai sa di peta maging Kaya ko pamaduda na lang umamuri at tawala di detu besari ay pamilya ay say Ang kaanak kakagisi besari na kapagpag Antag ay na belay ang ako tapang di madam sa ima Pamilya parang ay sa ubang niya'y pag-agi Tinalang na ayala di besari na mga pilong Niyanalay di besari para katamilin Ini pareho na dari junay di buku ay na para karari ka Ang ko din sala di bae salam lilangi deyato Wow kalilan nakamandudaku sa bentuk jiwani Yan sudah saya kaderau pari Insipal nama belona kisahani nama belona payagi Dengan sa bentuk nama laga kau dari bes
Sako den dengan tamana ki basaru de nalingai wau hai ai sa au bơ mi đuôi nào bơ mi phải again ina dang na mano no ki umi hani na tamana ki de tu baser abelo na ki bo khare na pwena da ki bah rai na tamana ki norahane na dumali nai ke Bani na domin bau ki duya na siu pamana suben togen adare umi hani ai na giena na swawe engineer na tamana ki da to base rai sapa na engineer na pide de ki binjio min na mano na ke parahane Pelurania na buentu gani jihani ai na malarang ko au mase era na unamore atau besare kai dadeng kuma kami kira sola muria tawa bentu gibilang atau Setato me pune de brianto ni min sale na gusi de ai opa e ai sai daling ayo au e alia muria ta ai ali ai na mi ai pang anung ku pu mana kulang wam bewataan Alo yuda kanan dengan kali siti na jema pamilia sakana mai seuteratin dua ustadi toau soau le tengayo au ala di kai di jema le pamili malakam awal dia besau pur mira konsilur sarakai tamulumdo Pia minyari bun na di kedi wang melau de kadang watu tulanon na ingu la Aunian sosarato au kapegi ngede sakia kunse Alian sana beria mulum du nama dari dengiran apa nana guntamani si beia senia sakit sarai tanon nasim yamaana Alian nasi beia senia alilangi ini pai Agayane siya datang say pudi na muria tau sultan so kililari kiyan ay panalamatakan na kimama asanay Nung Isari ko solo maya patuto ta sai la mo kana na pamana nang ki mama asanay ay te duwa usa pamili makao wadi benago solo ay sabar ay to a bedo da busita so pamili amande Bapae ada musim nak kaki ada lanian nasi mama air senai ay tay tay dalam amai saya terai tidu sekuda tarungan amam ada lagi ini pas wow ni bapai ada husin Tidak tua berdoa bersih temuriak tahu mandai na para karare ke Anakan sadeo la di tunu wain palau nyai Sakong panang pusakudai tanung amaram dang ayabu sunu wae mapai sai Nay sako au tatamu ke nanabu soli. Iya na, tambangan.
nakadisiti marjiyena. Sa panatambak anaw babin Nakalamos na yan! Purana sana de buwe da kawasata ay nari kuma Makay sabon! Makay sabon! adiena sole gawa ala di pusen wai tali uma koturun daya kai sa dunia ola ta ko mau au sai Anau lagu sepulis sa Pulis pa na nan! Pamilya de udah wa mai sai tere aben du sanagu sida to sa angka ai nari nami nor bisa pamele kali ji bera ugabe pagi nala agus di bayi ya pamilya sang ana du komlau de Sakadere idatun naji mau bemi pagi ya sampang mabula marangkom tahu amore atau kali siti najma gu sekali zio maela pameli makam awadi betapa kambeli kanang kuau kolang wa muore ya tawa kaderi muna bentuau Orang yang sapu virtual perinsi kami ada toto solo tasam panawana kapak iwatan ibu na bentuk samkai namnya wauna ngabun hari au lagi nada sumi dumbai kesibai kami aila apam diri asangka nabi aila ini
dayon dari makabawiya pamilya lang inaway sa panadiri na isa pakiwata ni sulta na sa panawan na mirare kiki ansan Pangatlo. Isapan. Palawan. Sa pakiwatay ni sultane saya pa ano pamanan sa sa pakiwatan sulutan sa Palawan napakarari ka ang akin sana di dahil tujian ay na pamili mo aban kawaw gamay sa taratin du sa kuday tanong amaramdang gusto ka kailan si Buya Kamila pamilya sa kanalilang abentugian isama isi teray kuday ay tanong agama aranding na pinadake ijian nura dia mata pamili mo na bantog Nyaw na sera mananagari ang ulundua gusika di sura pamili dito kalan Kapakarare kanak kolang wam muria tayo wala di baida amba iya ting bulawa na magari Bulawan. Idem be bawawan adit no na ting bulawan na do magari kaya ulang wagare ni ana de wag sapara kulang ada bulawan ka mga pilumbe niyan apapun alamat si mama jielina Madam. Ayan na! Nanaot ko manananapis si Mama Jieli na pamilya sarita, pamilya kaunda Bapain wow rejian maya belaya api wow rana di kadi minai natamana kita dia sare analim buka panalamat saladi mamnaira isa penamatai dari dua lagi ada menaira nasokeni
panalamatang kudin sida to abdol wase tengah di panalamuai bawataan tadi bedem be pamilya sangkana ting bulawai lala dumagere hari kai du deswau panalamat sakayu pupuai nang dai amate ai kolai amuri na bentuk di maungan pamilya sangkana berpilami hari bungkati hari mau tuh di kapal kalepatan kami ama papaya gebilang tawa ada tuh aku solengayo masih besi lain pamilya aku kuat pada dia ini sa amar beda pelu berai ada pamilya sangkaan ubah me pagi na lang gusto di ngayo igana si dato sa inu dia na pamilya maka abe guaw la pwede dake aminula pamilya sa kaan naguaw si dato anuaw ragiana na suli ngayo pananagun tamana bentuk bedawi amuri tayo ima menagu si bae na ima agena ina swau ayo awa kapanay na tamana bentuk na kayo apapun alamat salah di benai magien sore ngayo ala di dato iya ser sopa media manggi selama berin na sirai amia kamu au ka araden ko pamedia amia kamu akaraden sana gede iya ade iya ide namun tama subiam tugi laki bejiu haira Diana sole ngayo akaderi ai binalla di ai nau bani pa di ai ena ala na sopaman sobiam tu gai no moria tau ba sari ai apania ai sakolong bai pananabung tamana kadari besrawe pamilya sangkaan gusto ni ngayon yan na bais ni Huya pamilya sumailamnya kata itain Idanak kalilipat tanaw buwana dana tangas subus Teacher mama na maestra pamilya sumailamay setaratin sa kawina day paima arandean na mararang kumakain mau na muriay tao ubaya sari ay kaay pay kurang ay niya kuwaso bidem era masepeti anata kasagid ko ni sa ngangon sa dili na tamang kibae na awan sumala ka ba kideru betul di sugid nga bangan palaka ang selamat tanan Wakuri salama maliwana geda nago malakasaka ang geri namang uday saya mantai nau berkapunay tawa arang tawa ang tunapanay at tuaunay at Obara aparo na potri be lawa manakiam buyana kako kokomano kam bayo ka kagiyamena na Ano na sa kanal? Di maagay sa may Siya'y wow abila katawa ay adid na kainirin Paran naguwaw giyabayana nakadisetiani sa
Pati ay katakinig berbisay sikar di setianisa pamilya sa kanay Muhammad managi manipikara ada na tugan aladi anay Buna nakai dia peribu deh. Ada kau nak berakan dena pala dena komau nuau desai. Aranau kai lain tanusin hai wani dana tentui. Dewa anau eki lai tamo. Gambir sa pamanu karayun sa diawa matagina kainuan. Mamaya na, hindi ko makapasa. Lugat taon din.